Service credits. Kung saan mo aron maka-avail ka? Usually, ang service credits ihatag sa mga teachers or government employee kung ni trabaho ka beyond sa mong working hours. Like, Sabado, di naman na-appeal sa working days or Domingo. So, pwede ka tagaan og service credits. Ang imong buhaton kay mupas ka og DTR o accomplishment report. I-attach na siya aron ma-avail mo service credit. This time, wala ko ni-avail. Naami service credits, gitchatan mi, pahayuan mi o DTR o attachments. Atong akong giingon ganina nga accomplishment report. Nganong wala ko ni-avail kay mani usa sa rason nga nung dili makuha ang service credits or dili ta matagal service credits. Kung di ka mapasa ng DTR o ang nagadong accomplishment report o ang ikatuluan na kay kailangan na memo manay ka ng murag order nga maka-avail ka og service credit sa service nga mong gihatag. Ang ako ang concern kay manamagod ang hitabo niya bisan pagkabalo ko sa itong pitsaha, nakalimot na ko unsay gi-accomplish itong panahon na. So, marag hasol ang saktong word. Gihasulan ako aron i-claim na so di na ko mahatag. Unlike sa kanang mo serve ka og election, pangayuan ka dayon og DTR. Kung naam tay mga activities nga done Saturdays or weekends, during that activity unta gipangayo unta ang DTR nya nganong kinapakumupas og accomplishment report nakuyog mong tantanan no gi-generalize unta na ang accomplishment ana kay ang activity gikan man mando sa taas ano ako may mohimo sa akong i-attach kamo untay mo sulti or mo declare or mo kamo may mo confirm nga naagi ko din ha og nakabuhat ko ana maro na gani basta manang kaning gichatan ko ako lang gi-replyan niya di na lang ko mo avail di na may mo avail na ma'am. So usa lang na I hope na ay system or na ay magkahunahuna no na innovation buharon or initiative na kung na activity beyond sa working hours or working days sa teachers na pwede maka-avail ang teacher of service credits ang agency or ang sa mga organizer unta no maoy mo provide or mo produce sa accomplishment report nga para ma-confirm kung tinuod yun ni duty ni o nami kaya pwede may magimo-himo nga di ko ganahan na magimo-himo kaya kung basta no kana lang. So kung ganahan mo ma-avail og service credits, akong suggestion buhata dayon anang adlaw kay makalimot na ka unsay mong na-accomplish kung mulabay na ang duha ka semana.